Kapin sa 300 ka mga obra sa kapin usa ka gatos ka mga artist lukop nasod gibida sa usa ka dakong art fair dinhi sa Sugbo sa miaging semana. Usa sa mga highlights niini ang mga artworks nga bunga sa collaboration sa tulo ka mga inilang Sugboanong artist pinanguluhan ni June Impas uban ang ilang mga anak. Ani ang report. Sa usa ka talagsaong higayon, gibida sa exhibit ang mga obra sa nabantog nga Sugboanong visual artist nga si June Impas ug sa iyang anak nga si Mary Grace. Tapad niini ang mga obra usab sa laing Sugboanong artist nga si Radel Paredes ug sa iyang anak nga si Selena ug Clint Normandia uban sa iyang anak nga si Roxanne. Dinhi napakita ang lahom nga kasud sa amahan ug sa iyang anak babay ug sa napasa nga gasa isip usa ka artist. Nabantog si June Impas sa portraits o realism paintings samtang ang iyang anak mahiligon sa abstract. Apan nakahimo sila og usa ka maanindot nga obra nga giuluhan ug sama kaniya nga gipalit dayon. Collaboration usab sa mag-amahang Radel ug Selena Paredes kining painting nga rosas. Ug ang Defying Gravity painting, collaboration sa mag-amahang Clint ug Roxanne Normandia. Extra special alang kang June Impas ang maong art fair kay natunong usab kini sa pagsaulog niya sa iyang ika-25 ka tuig isip usa ka full-time artist. Subay niini, may libro siyang gihimo diin napatik kun giunsa niya pagsugod hangtod na nga nakabot niya ang iyang estado karon. Sa iyang libro nga pangandoy, napakita usab ang mga portrait nila ni Pope Francis, Red Pope, mga kardinal sa Pilipinas, mga inilang opisyal sa nasod, ug portrait usab nila ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ug Presidente Bongbong Marcos Jr. Gusto nako matisok sa mga bata o sa mga upcoming artists nga kinahanglan gid tayo mangandoy. Kinahanglan tang natay dream, natay aspiration sa atong life, atong pagkatao ba. So para maabot ato ang gustong abton. May exhibit usab sa mong art fair ang mga opisyal ug miyembro sa Progressive Artists Society of the Philippines kon PASPE sama nila ni Odi Estrellada nga mo'y kasamtangang presidente, Kokoy Paano kansang obra nagpakita sa pandayan sa Carcar City. Marlo Villagonzalo sa iyang Oil and Mirror canvas, Ramon Di Dios kansang obra nagpakita sa balanse sa pleasure ug pain sa kinabuhi ug ang obra usab sa ilang chairman nga si Romulo Galicano. Ang maong art fair, haom, ilabi na niadtong mga art enthusiast. Labi na gitong mga upcoming artists nga nangandoy sa ba. So ma-encourage sila, makakita sila unsa din kinabuhi, unsa din kalibutan sa art. Si Zalde nga taga Manila ug may bisita lang dinhi sa Subo, wa gayud palabya ang kahigayunan nga makasudong sa nagkadiyang mga obra. Maganda ngayon lang. Ngayon nga lang nakita ganito karami exhibit eh. Sa Angono meron din sa Manila. Doon din sa amin yung mismong capital art ng Manila, ng Philippines, isang Angono. Doon marami ka rin makikita ang art na ganito. Pero hindi ganito karami na. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisda.